Atong tukiun ang sugilanon sa usa ka Seventh-day Adventist University sa Democratic Republic of the Congo. Kini ang sugilanon nga nahitabo sa Adventist University of Lokanga nga nagauluhan. Yuta nga gipalit sa duha ka higayon. Usa ka makalilisang nga adlaw ang nahitabo sa usa ka Seventh-day Adventist University sa Democratic Republic of the Congo. Niadtong Marso 18, 2001, misulod ang armadong grupo nga Mai-Mai, usa ka armadong grupo nga gilangkuban sa mga warlord o tribal elders nga nagkontrol sa pipila ka bahin sa nasod. Ang ilang ngalan gikan sa Maji o Mahe nagkahulugan og tubig kay nagtuo sila nga ang tubig makapanalipod kanila batok sa bala. Giatake sa Mai-Mai ang campus sa Adventist University of Lokanga sa Lubero. Ilang giatake ang mga staff o estudyante ug gidakop ang tulo ka estudyante. Gidala sila sa Nyarozonzo Hill aron imbestigahan o giakusahan nga iligal ang pag-angkon sa yuta sa universidad. Apan sa tinuod, dugay ng iya sa Adventist Church ang maong yuta. Sukad pa 1965, didto na nagtukod ang simbahan ug eskwelahan ug padayon nga gigamit sa sulod sa daghang katuigan. Bisan bag-o pa natukod ang universidad niadtong 1999, lig-on ang ilang katungod sa yuta. Samtang giinterogar ang mga estudyante, usa sa mga armadong lalaki naghulga nga pusilon sila. Kalit lang adunay kusog nga panaglali sa mga militante ug niabot ang kagubot. Niadtong higayuna, mibundak ang kusog nga ulan. Tungod kay nagtuo ang Mai-Mai nga ang tubig makapanalipod kanila, dili sila ganahan mabasa sa kusog nga ulan, mao nga ni kalagiw silang tanan. Tungod niini, nakaikyas ang tulo ka estudyante. Hangtod karon, daghan ang nituo nga ang Dios mao ang nagpadala sa ulan aron maluwas sila. Apan wala didto nahuman ang istorya. Tungod sa insidente ug mga akusasyon, ang mga kaliwat sa mga kanhing tag-iya sa yuta misugod pag-angkon nga ila ang yuta. Aron malikayan ang kagubot ug mapahiuli ang kalinaw, niadtong Mayo 2001, nibayad pag-usab ang Seventh-day Adventist Church sa maong yuta bisan napalit na kini kaniadto. Busa, mahimong isulti nga ang yuta napalit nila sa duha ka beses. Sama usab sa atong kinabuhi, iya ta sa Dios duha ka beses. Una kay gibuhat kita niya, ug ikaduha kay gitubos kita niya pinaagi kang Kristo. Sumala sa 1 Corinto 6 versikulo 20. Mahimo ka nga kabahin sa istorya sa Adventist University of Lokanga pinaagi sa imong paghatag sa 13th Sabbath offering. Karon, ang mga estudyante sa nursing naggamit lamang og gamay nga laboratorio sa klinika sa universidad alang sa ilang research. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter mutabang sa pagtukod og usa ka bag-ong building para sa nursing school nga adunay mas dagkong laboratorio alang sa 5 kalarangan sa pagtuon: general nursing, midwifery, imaging, laboratory techniques ug pediatrics. Daghang salamat sa inyong matinud-anong paghatag alang niining importante nga proyekto.